Natapos na ang panagsangka, giluga ka na ang pagkumot sa puluan sa sundang, nahugno na ang duha ka taytayan, nag-inusara tunga sa isla kung asa ko nimo gibiyaan. Ang taas na kong kaalam, mukaon og numerong makalibat, wala kasagang sa imong gibuhat, nahanaw sama sa aso, human makapaak. Imo lang gisayon-sayon sa pagduwa-duwa ang akong kasing-kasing, imo kong gibinuangan. Ako nagminatarong, ipakisama sa usa ka ampaw nga naugmaan sa pantaw, giyatakan, ug ang nagpasad nga tipasi gipatuktok sa itik nga pagaw. Ug tungod sa imong inamaw, ayaw kalain kung ang akong mga ngabil makalibkas o pamalikas nga hait. Kay dili lalim ang mahigugma, hinla-hinla binuang radiay ang tanan, komedya radiay ang imong karinyo. Giatay kang dako, mura kog tunto naghuwati ilan sa statwa ni Lapu-Lapu. Wala man lang kakaako o gatubang para iklaro ang imong tumong nga way ayo. Pag-ampo lang na dili ta magkasugat sa kulon, kay dili ko magduha-duha og siyagit, sama sa usa ka inahan nga nawad-an og panimuot. Mga saba og bata nga nakabuak og platong kurel, kay dili lalim ang akong nahiaguman, nahulog sa taphaw nga pagbati, na intimano na agtang. Gipahilak pos imong giatay nga binuang.